So, mayong gabi mga ka-Swartres, no? Magandang gabi. Welcome po, no, again sa ating channel, Swartres Cebu TV. So, kumusta man mo mga ka-Swartres, no? Ang atong hearing, no? Combinations, no? Ng gawas mga ka-Swartres. Okay? So, congrats sa nag-comment, no? Congrats sa nag-message, and congrats po sa nakataya, no? Sa atong combinations, no? Mga ka-Swartres. Labi na gyud sa 1 gihatag nato katong hearing na 104 o katong 208 mga ka-Swartres. Okay? Sana nga adlaw paghatag nako ni gawas ang atong 104 kahapon is nagrumble siya mga ka-Swartres, nagrumble 401. Tapos ganina no mga ka-Swartres no nag-target no ang atong hearing 104. So congrats sa nakabalik mga ka-Swartres no. So mga ka-Swartres no, sa wala pa nakibalo kay sa ato ang FB page mga ka-Swartres no. Muna ito ang FB page Swartres Cebu TV, same gyapon sa ato ang YouTube channel mga ka-Swartres no. So please follow and also sa ato ang channel mga ka-Swartres sa YouTube no. Kay para ma-update mo sa itong mga bagong hearing and computed na guide mga ka-Swartres no. Para sa labi na gyud kantong mahilig mag-compute natin mga tutorial guide kanto mga ka-Swartres, pwede ninyong magamit mga ka-Swartres sa mahilig lang mag-compute. Okay? So sa mga nangutana sa ato ang guides no, usap ko sa peering ang every draw sa pagbuhat and all draw mga ka-Swartres na arin to mga ka-Swartres no. Adto ra mo sa description sa ato ang video makuha makita ninyo ang link. So itong i-click mga ka-Swartres and no makawatch na mo sa tong tutorial. Okay? So muna itong FB page mga ka-Swartres no, ari sa tadri maghatag og best pick na combinations with a hearing na siya nga akong ihatag sa inyo ha mga ka-Swartres no. So muna siya mga ka-Swartres ha, every 2 days ta mag-update mga ka-Swartres no sa atong mga hearing combinations no. So muna siya mga ka-Swartres muna atong mga previews no mga ka-Swartres no. Kini siya bago lang ko ni gi-post mga ka-Swartres no. Na congrats na sa tuang muna siya 104 ganilang 2 PM nag-target usa ni atong hearing ha. And ang akong gihatag ha mo ni mga ka-Swartres September 13 to 14 no. Ato ang hearing 407 391 puro ni nag-slide mga ka-Swartres ha. Kining 407 and 391 no. Ang 7 mo ni siya 104 to PM, tapos ang 5 PM is 339 no. So ato 391. So ingat-ingat pa rin ha mga ka-Swartres. Congrats sa mga nakadaog mga ka-Swartres no, mo ni siya. Okay? So ito mga ka-Swartres and itong 104 mo ni siya. Sa itong mga members congrats mga ka-Swartres no. Naigo ato ang gihatag mga ka-Swartres. Okay? So mo ni siya mga ka-Swartres 452 gihapon atong gihatag na pa-maintain ning lusot gihapon mga ka-Swartres. On the spot ang ato ang paghatag sa 102 no. Pag niaging adlaw mga ka-Swartres no sa 2 PM no. And ang ato asang 103 mga ka-Swartres ning lusot gihapon no. Hearing ni siya mga ka-Swartres ha. Kini akong gihatag siya mga ka-Swartres no. Naa siya hearing with combinations na siya. Guide no sa to angle guide mga ka-Swartres. Okay? So mo ni siya. So muna siya mga ka-Swartres no, sa wala pa wala pa nakabalos to ang FB page, muna siya mga ka-Swartres. Okay? Kung wala mo yung data, so pwede na mo diri sa FB page mga ka-Swartres no, dahil every 2 days sa 3 mag-update mga ka-Swartres no. And mga ka-Swartres no, printed na nga to ang stickers mga ka-Swartres, kini siya. So nanana ko mga ka-Swartres 300 no. So pwede na to ni ipanghatag mga ka-Swartres. So kana lang mga ka-Swartres, continue ang ato ang combinations nga gihatag ha.
last 2 siya ugma mga ka-swertres to. So good luck sa inyo mga ka-swertres and keep safe po kayo always mga ka-swertres. Siguro dahil papili. Na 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 na.